Hangtod asa taman imong mahatag for the sake of love. Adunay usa ka babae nga gigapo sa kwarto sulod sa 25 ka mga tuig tungod og alang sa gugma. Si Blanche Monnier na tawo sa aristocratic nga pamilya didto sa France tuig 1949. Pagtungtong niya sa pagkadalaga tungod sa iyang kagwapa ug influensya sa kwartahan niyang pamilya. Daghan ang mga ilado ug kwartahan nga mga lalaki ang gustong makigminyo kaniya apan walay usa kanila nga nakapasar sa iyang standard. Ug sa nag-edad na siya 25 anyos, didto siya nakapili ug nakadesisyon nga pakaslan ng usa ka abogado nga lalaki nga medyo taas-taas ng edad ug dili tantong kwartahan. Kini wala nagustuhan sa pamilya apan sa diha nga si Blanche determinadong namugos sa pagpakasal. Gigapos nila kini ug gikulong sulod sa dulom nga kwarto aron dili na madayon ang kasal ug maputol ang komunikasyon ngadto sa abogado. Pila ka bulan ang nilabay wala nay balita ni adtong babay ug kini na missing ug gideclare nga patay na. Apan sa paglabay sa 25 ka mga tuig, nakadawat ang mga pulis og letter may tungod sa krimen nga nahitabo sa Monnier family. Kini gituohan ngang sulat gikan sa usa sa mga sulugoon sa pamilya nga naluoy kang Blanche. Gihimuan dayon kini og action ug gi-raid nila ang balay sa Monnier family ug pagsulod na pag-abot nila sa attic didto nakasimhot sila og baho nga dili masabtan. Ug ilang giabrihan ang pultahan diin didto gikan ang baho ug didto nakita nila si Blanche nga nakahubo perti ng niwanga. Dulom kayo ang kwarto ug si Blanche nakagapo sa higdaanan o kini daghan kayog mga bukog ug mga daot nga pagkaon kay si Blanche ila lamang ginaitsahan og pagkaon sama sa ero. Grabe ang pag-anto sa babae nga diin didto lang siya malibang, mangihi ug walay kahayag nga makita sulod sa 25 ka mga tuig. Giaresto ang kaubanan sa Monnier family ug si Blanche nakagawas ug nag-anto sa mental ug physical illness. Ang tinuod nga gugma muunong gyud na hangtod sa kamatayon. Bisan pa nga atong Ginoong Hesus nag-anto sa makauulaw nga kamatayon tungod og alang sa iyang dakong gugma dinhi kanato. Hangtod asa taman ang imong gugma.